Matod pa sa atong tubag sa Salmo, unsa gitoy atong tubag? Ang Dios maoy hari sa tibuok kalibutan. Usba kuno be, usga. Maoy hari sa tibuok kalibutan. Mo na. Hari man siya sa tibuok kalibutan, unsa may tawag ni Mama Mary? Si Mama Mary mao ang rayna sa tibuok kalibutan. Unya kun ang Ginoo maoy hari, nya si Mama Mary maoy rayna, nya kita nagsunod man ta ni Mama Mary. Unsa may tawag nato? Wa mo kibaw? Si Mama Mary atong gisunod, atong rayna, nya hari nato ang Ginoo. Unsa may tawag nato? Mga sakop saging harian sa Ginoo. Sige, lingian na imong tupad. Ing nasakop kas Ginoo, pangutan-a siya. Nya mulingo gani sakop nas demonyo. Kanang giduka, unsa man na? Sakop nas Ginoo, sakop sa demonyo. Ginoo. Aw di sa Ginoo na. Kanang gasigig tabi, kinsa man ang sakop? Demonyo. Kanang siging gawas-gawas, kinsa man ang sakop? Kanang musabat gyus misa, kinsa man ang sakop? Kanang kusog kay mutahod sa iyang ginikanan, kinsa man ang sakop? Sa Ginoo o sa demonyo? Sa Ginoo. Kanang may kay mo memorize sa mga pangadji, kinsa man ang sakop? Kanang di gyud ka maong mangadji. Kanang dili gyud mo sabat og pangadji nya dako kay kaon. Kanang tapulan kaayo nya bugo ra ba? Kinsa man ang sakop? Demonyo. Kanang kugihan nya bright. Ginoo. Kanang batignaong. Oy, way batignaong oy. So mga igsoon, ang gipangandoy sa mahal nga birhen nga kitang tanan mahimo kitang sakop sa iyang gingharian, sa gingharian sa Dios. Dili ta magpasakop sa gingharian sa demonyo. Nya matod pa ni Kristo, kinsa man ning mga sakop sa gingharian sa Ginoo, kana kunong kamaong muantos, kanang dili mahadlok muantos. Matod pa niya, ang inyong pag-antos karon ako nang ilisan og kalipay nga way ikatandi, way makakuha niya ng kalipay. Muna kanang bata or kanang dako nga tao nga muantos gyud pangadji og rosaryo, muantos muluhod gyud, kana malipayon kay na in the future. Pero kanang magsigilag duha anang cellphone, dili gyud magrosaryo, magsigilag TikTok, kana dako kay nagkadautan in the future. So antusa gyud ang pagrosaryo. Kanang moantos gyud nga magtuon bisag buguon og jutay, magtuon gyud. Ana bahalag masiro inig exam, magtuon lang gyapon. Kana do na ginay nindot kayong kaugmaon. Pero kanang di magtuon, sige lag duwa, nya sige ra pangayo og allowance para palit anang snacks. Kana wa ginay ayo in the future. Kinsa dinhi ang kusog kayong kugihan kayong morosaryo, taas ang kamot. Hana. Kinsa dinhi ang bakakon, taas ang kamot. Daghana sa ding bakakon. Very good. Kinsa dinhi ang kugihan mutabang sa ginikanan. Very good. Kinsa dinhi ang mga tapulan. Daghan sa kayo da. Kinsa dinhi ang sayo kaing matug inig kagabi. Kinsa dinhi ang magbuntagay og cellphone. Oy, mga buangon mo.
Sugod karon ha. Ato nagyong sundon ang gusto ni Mama Mary og sa Ginoo. Magampo kanunay. Unya mo antos human mo alagad gyud sa isig katawo, labi na gyud sa ginikanan, sa mga silingan, sa mga lolo, lola, mga auntie, ate, alagari gyud na siya. So, tulo na siya ka A, tulo ka A. Ampo, antos, alagad. Osba ko no be? Ready, go. Kana iguli sa inyo nang praktison aron malipay ang Birhen Maria, mabilipay sa dangatong Ginoo nya mahimo din tang sakop siyang gingharian. Panalipdan ta sa mga dautan, panalipdan ta sa mga yawanon nga moguba nato. Kana ra bang yawa no? Ang una na niyang gubon ang imong naong. Lingi ang naong ana imong tupad, naguba na wa pa. Mga naong nga gubon mo na ang uban, labi na mga babay, dali kay na maguba ilang naong, mangiskis din na skilay, ana nya magpariban-riban din na buhok, magpablan-blan, kana gipangguba na nasyawa. Ang mga laki sad pakurti-kurti sa ngarig buhok nga murag yung mga yawanon kay naong ba. Nya arios-arios dayon, patato-tato dayon kay mura kunog astig. Oy, giguba na ka nasyawa. Giguba na. Nya ang sunod gubuon sa yawa ang atong relasyon. Ang atong relasyon mao na gitudluan mo nga magtigom ta, mao nang nagparid ta didto kay mura tag usa ka nindot nga relasyon. Oy, gubuon na siyawa, away dayon, linibakay, sukmagay, binugnoay. Mao na relasyon. Kumusta mang inyong mamag papa? Maayo og relasyon o siging away? Mag-away kay inyong mamag papa ing nadayon giguba na mo siyawa. Nya tamparuson gi kas imong papa ing nadayon iyawa na ka. Ana, anya unsa may buhaton kung naa kay igsuon nga nayawaan? Unsa may buhaton? Matud pa ni Kristo, papahawaa ang mga yawa. Unsa man pagpapahawa? Mao gyapon ampo, antos, alagad. Inigsagpa sa imong papa o iglubag sa imong ikaron diap sulti-sulti kang yawa ko, kang yawa ka pakunti karon ighapak moingon dayon ka I love you. Ana ka nya dugo nang imong ilong ba kay gilamparo ka sa imong papa, imong mama gilamparo ka, dugo na imong ilong, imong dunggan nagisi naglagnot inana. Moingon ra gyapon ka, this cannot change my love for you. Mutubag din na imong papa, sana all. Lipay kayong birhin na. Lipay kayo. Tagaan din ka grasya. Daghang grasya. Kana imong tupad, mangaway na nimo, labi na inig snacks karon, ilogon imong snacks, moingon ra dayon ka nga, I love you. Na siya? Nya, mukuha pa jud kag pagkaon, imo pag yung ihatag, din ka, kuwangan pa, di pa man. Di ba? Ang sa may buhaton na nangaway nimo, moingon na siya, nice man day ni siya. Moingon sa siya nimo, I love you too. Na mos king harias Ginoo, ana man na dili nang siging away. Mo na gitudluan mo unsaon pagpangadji, unsaon pag sunod sa mga sugo simbahan, labi na gyud ang paghigugma. Mo na diri sa atong unang pagbasa, sila si San Pablo bisag ipang priso, wa gyud masuko. Sige ra gyud higugma, sige ra gyud higugma. Gipatay pag ni si San Pablo, giputlas liog. Sige lang gyapong higugma. Pagkaligid gud kuno sa o ni San Pablo, pagputol ba? Pagputol siyang liog, naligid. Pag-abot kuno ngadto sa yuta, ningon pag yug kuno, I love you forever. Ana, nisulti pa kuno ang wabitaw na sulti. Pagdayon niyang kamatay, pagdayong putol siyang liog, ningon siya,
Niingon si San Pablo, paminawa ingon San Pablo ha, niabot na gyud ko sa dag-anan. I arrived at the finish line. Niabot na kuno siya sa finish line. Insa human ani karon madawat na nako ang ganti nga dili malaya. Unsa may dili malaya? Ang langit. Sige, lingian na imong tupad. Ing nagusto ka mo adtong langit. Sige na, lingian. Lingian ba imong tupad? Ina mo adto kag langit. Nya di kay mo tubag pasabot mo adto nag-impierno. So mo na ang tumong nganong mag first communion, nganong mga untag Ginoo, panaos misa aron ta malig-on sa atong panaw padong sa langit. Mangadto gitag langit. Ayaw mo adtog impierno ha. Kinsa dinhi ang moadtog langit, taas ang kamot. Dotay. Nya unsay buhaton aron makadtog langit? Triple A. Unsa to? Bright ninyo children. Oy, sige na, manindog na ta. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsuon, mag-ampo kita sa atong langitnong amahan, samtang kita moila sa mahal nga Birhen Maria nga atong tigpataliwala, atong rayna. Busa, moingon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa katawhan sa Dios nga ang tanan magpadayon sa pagtubo diha sa grasya ug kahibalo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nagkabingkil nga kanasuran nga makakat-on na sila sa paghigugma sa usag-usa ug magamping sa kalinaw, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang kanato nga nagmatngon kita kanunay sa sala ug mubangon diha sa atong pagkahisukamot, mga muyo kita sa Ginoo. Alang ni adtong mga nanginahanglan nga makadawat na sila sa mga grasya nga gikan sa Dios, mga muyo kita sa Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa ato mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Alang sa mga nangamatay nga makadangat na sila sa kabanhawan uban ni Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Langit nung amahan, dawata kining among mga pag-ampo nga gituboy dihas gugmag pagtuo, pinaagi sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.